We love you, Lord. Bless your people. Thank you, God. Makalingkod kita, mga igsoon. Praise God. God is good. Palakpakan nato ang Diyos pag-usab. Thank you, Lord. Ang mga verses nga atong gibasa ani nga adlaw, naghisgot sa usa ka pagduaw sa Ginoo sa isa ka panimalay, din gidawat siya aron ang iyang mga pulong ikakapambit ng duha ka babae ang naa sa maong panimalay sa pagdawat, ang usa nag-amuma, ang usa naglingkod sa pagpaminaw sa atong Ginoo. O ani nga mga verses magadala ko sa pulong sa Ginoo sa iyang pagsulti. One thing is needful. O sa kabutang regayod ang kinahanglanon kaayo. Dili malimod nga ang kalibutan hilabihan kabisi sa atong panahon. Halos dili na masubay ang saktong pagatiman sa atong panglawas. Dili na nahatag ang pagpahulay sama sa pagnitob sa kalibutan. Inig kahapon na, mangandam na ang tao. Dapat aron mo pahulay sa iyang trabaho, magandam alang sa pagpahulay sa kagabion. Rusay, ginadaginot na halos, binuntagay na ang kabisi sa tao dinhi sa kalibutan. Praise God. O gusahay ang tao, imong pangutanon, imong dapiton, na himong common version ng pagsulti nga busy ko. Bisahay bisag walay gihimo ang tao, ang pangatarungan busy ko. Imong dapiton, busy ko, ambot lang kung itugot sa panahon, nahimo ng excuses o pangulipas, pamalibad ang pangingon nga busy ko. Praise God. Tinuod sa kalibutan, bisag way trabaho, busy ang kalibutan. Hangtod sa kagabion, madungog nimo ang mga pagsadya o ang mga panagtigom nga dunay mga kalihukan o mga kasadya. Pero sa tinuod, kung maghisgot tag mga butang mahinungdanon, tagsa-tagsa kanato, makasaysay ta kung unsa ang mga butang gikinahanglan sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Pananing adlaw pahinumduman ta kung unsa ning atong kinabuhi, mga igsoon. Pipilang ka mga apostolis naghisgot o naghulagway mahitungod sa atong kinabuhi. Sama kang Apostol Santiago na matod pa ni Santiago sa iyang mga pulong, what is your life? Unsa ba ang imong kinabuhi? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanish away. Unsa ba ang imong kinabuhi? Praise God. Sama sa asong nga nagpakita sa daklit o kini mahanaw. Siguro may katarungan nga magbisita sa atong mga paningkamot kay ang atong kinabuhi sa daklit lang magpakita o kini mahanaw. Ug mo ni gisulti ni Apostol Santiago. Si Apostol Pedro usab nagsulti sa 1 Peter 1:24, for all flesh is as grass, ang tanang pagkatao sama sa tanaman, ug ang tanang kahimayaan sa tao sama sa bulak sa tanaman. Ang tanaman malaya o ang kabulakan mga pula. Yana paghulagway ni Pedro ang maong mga butang kay doon na siya gustong ipasabot. Ug ang Ginoo sa iyang mga pulong nagsulti siya, for what is a man profited if he shall gain the whole world and lost his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? Dini gihulagway sa Dios nga ang atong kalag importante kaysa bisan unsa nga butang. Bisan pa kung makuptan nimo ang tanang kadungganan o kabahandianon dinhi sa kalibutan, kung mawala imong kalag, mahimong useless ang tanan. O wala ka ikabayad, bisan pa ang tibuok na hipos nimong kabtangan, dili mo sugot ang Dios nga bayaran niya ang kabililhon sa imong kalag. Kaysa pananaw sa Diyos, bililhon niya ang imong kalag kaysa bisan unsang butang, bisan unsang profession, bisan unsang kabtangan na atong nahipos. Kung ato nang makita kung ang tao sa iyang kadungganan matapos na sa iyang mga adlaw, sa dihang bubiya ng iyang gininhawa sa lawas, mawala na ang iyang kadungganan.
Mawala na ang iyang katahom, mawala na ang iyang talento, mawala na ang mga propinad nga iyang nahipos o tukma sa gisulti ni Apostol Pedro na ang iyang katahom sama lang sa bulak sa tanaman nga sa daklit makita o kini mahulog sa yuta. But one thing is needful. Usa ra gyud kabutang ang kinahanglanon kaayo. For with God, one thing is needful for mankind. Usara ang gipasabot sa Dios nga importante para sa tao. Ug mauni ang kaluwasan sa atong mga kalag. Amen. Swerte kaayo ning mga tawhana aning adlaw. Kay nakahinuklob ta sa awit unsa may atong gikabalo sa Ginoo sa tanan niyang kaayo. Labaw sa tanan sa iyang pag-antos aron tagaag kaluwasan ang atong kalag. Kaniadto mga kaaway ta sa Dios. Hallelujah. Tungod kay higala ta sa kalibutan, ang tanan nga nagapakighigala sa kalibutan naghimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. Sa ato pa dili ta makaduol sa Dios, dili ta makasangpit kay giisip ng kaaway tungod kay higala ta sa kalibutan. Matud pa sa Romans 5:10, we were enemies of God. Mga kaaway ta sa Dios. Ug matud pa ni Paul sa Ephesians chapter 2, kita mga walay Dios dinhi sa kalibutan. Hallelujah. Ug kay ang kalibutan gitagana sa iyang kapungot. Nangita ang Diyos og taong mupatunga. Aron nga ikapaabot ang iyang mensahe sa tao ug nga mahimong agianan sa mga makasasala sa pagduol ngadto sa Dios. Kini nga tawo nga matawag mediator na asiyay connection sa Dios ug higala pud siya sa mga makasasala. Para mahimo siyang mediator sa Dios ug sa makasasala. Ang iyang kinabuhi na siya connection sa Dios ug higala pud siya sa mga makasasala. Aron mahimo niya ang pagpataliwala, aron ang pagkinahanglan sa makasasala mapaabot niya ngadto sa Dios ug ang tamang pud sa Dios mapaabot niya pinaagi sa tao nga nagpataliwala. Praise God. Hallelujah. Sa dihang ang Diyos naglaraw tungod sa gibuhat sa usa ka lugar, nasod sa Israel sa ilang kapakyasan. Misulti siya sa baba ni Ezekiel, and I sought for a man among them. Nangita ko tao sa ilang taliwala that should make up the heads, aron nga makatukod sa mga kuta ug makatindog and stand in the gap before me for the land. Nagplano na ang Diyos nga iyang hukman ang maong yuta, pero sa wala panangita siyang tao, gikan nilang tanan. Pero matod pa sa Biblia, unta dili nako laglagon ng yuta, but I found none. Wala ko'y nakaplagan nga usa. Akong usbon, kadtong mo pataliwala, mahimong mediator sa Diyos, kinahanglan doon na siya maayong connection sa Diyos. Ug siya pagailhon sa Diyos, ug siya miila sa Diyos. Ug siya usab na himong higala sa mga makasasala nga nakatan-aw sa ilang pagpanginahanglan, aron nga ang Diyos mohimo sa iyang pagtabang sa kahimtang sa mga makasasala. Nangita siya tao nga mo pataliwala kay dili makadiretso ang Dios pagsulti sa makasasala. Si Moises nga gitawag na siya sa Dios aron nga mahimo siyang mag-lead sa Israel. Naghangyo usa ka adlaw, pakita ako sa imong naong. Pero giingnan siya sa Dios, walay taong mabuhi nga makakita sa akong naong. Labaw na ang mga makasasala nga sa kasanag lang sa iyang himaya manago ang tanan o mangita sa kamatayon tungod sa kasulaw nga magdalag paghasi sa kinabuhi sa usa ka taong makasasala. Nangita ang Dios og tao nga mopataliwala aron
iyang matuman nga iyang ipasikuli ang kalibutan ngadto kaniya tungod sa kadugayng panahon giharian sa kamatayon. Hallelujah. Nagkinahanglan siya taong waysa. Asa man ta mangitag taong waysa, makasasala tagikan pa kang adan ug niiba sa usa ka paglapas nga nahimo nila. Naghimo natong makasasala nga tanan ug andam ng hukom sa sala nga maong kamatayon. Pero ang Dios sa gitug-an na ang mga laraw sa paghukom ani nga kalibutan pinagig kalayo. Kung ang kaniadto sa panahon ni Noah, tubig ang gihugas sa kabuhatan nga nagbilin sa iyang panimalay. Aning katapusan mga adlaw, dinasig sa Espiritu Santo si Pedro nagwali na kining langit ug yuta nga atong gipuy-an karon gitagkanan na sa kalayo. Masunog ang kasugdanan sa yuta. Magtilaab og mga tunaw ang tanang buhat dinhi sa kalibutan. Pansa dili pani mahitabo samtang nagkaduol pa ang panahon nga gitagal, ang Dios nangitag tigpataliwala. Na unta dili mahurot ang tao sa yuta, may mga katawhan nga maabot sa iyang pagtawag o sa iyang pagpili. Pero nangita siya waysa nga tao nga mopataliwala na dunay connection sa Dios, dunay kalambigitan, dunay kasuod sa Dios ug mahimo pud siyang higala sa mga makasasala. Hallelujah. Pero kay ang tanan na himo mang makasasala pinaagi sa paghukom sa kasuguan, yadtong paglapas nga nahimo sa unang tao. Ang wala mahibawi sa kabuhatan nga ang kalibutan nagduol na sa katalagman sa paghukom sa Diyos. Adili paunta moabot ang maong paghukom, may mubarog sa taliwala sa Diyos ug sa tao. Aron nga kung unsay grasya nga giandam sa Diyos, mapaabot ni sa mga makasasala. Nga ang pinakaimportanteng butang sa Diyos, aning kalibutan na ang kaluwasan sa imong kalag. Wala mahinayang ang Diyos sa kabuhatan kung unsa kabudlay ang iyang pagbuhat ani sa sinugdan. Mas ikalipay pa sa Diyos nga mawala ang kabuhatan nung kamawala ang kabililhon sa imong kalag. Kay gibuhat ta sama sa iyang kaugalingong dagway. Hallelujah. Kay wala may nakaplagan ang Diyos, siya mismo ang naglaraw na magpakatao. Aron nga makita siya sa kalibutan ug mahimo siyang suod sa mga makasasala. Samtang siya magasangpit sa amahan nga maoy nagpadala kaniya. Ang kasulatan nagtug-an kay ang kabuhatan nagduol na sa kasuko sa Dios. Dunay pagkinahanglan kaayo nga dunay mediator nga moabot. Busa ang Dios ani nga paglaraw gihimo sa John 1:1-3, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Niini nga paglaraw, dili automatic, gigasto ang taas nga panahon. Giya naman ang pagsaysay sa mga propeta kini nga paglaraw. Nangamatay ang mga unang propeta nga nagtagna. Pero ang mga angel excited sila kung unsa nga ngalan ng pagadaon sa Dios dinhi sa kalibutan. Ug sa gikabutyag na sa manlunda ngadto kang Jose ang pagsamkon ni Maria sa usa ka batang lalaki ihimugso panganlag Hesus kay siya magluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala.
ug si Pedro human gibatikos sa nahitabo mo sa kadili tiawng milagro didto sa templo, ipaatubang sa kadaghanan ug misulti bisan atubangan sa mga Sanhedrin nag-ingon walay kaluwasan sa bisan unsa pangalain, kay walay laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit ngadto sa mga tao nga pinaagi nini maluwas kita. Busa ang Dios nagtaganang kaluoy nga dili mahurot ang katawhan dinhi sa yuta sa paglaglag nini uban sa kabuhatan. Ug sa iyang matahom nga mga paglaraw, walay laing nakitang paagi nga siya magpakatao. Ang kining iyang pagkatawgon siyang anak sa Diyos ug anak sa tao. Aron may connection siya sa mga makasasala ug may connection siya sa Diyos nga balaan. Aron nga mapahigayon ang laraw sa Diyos nga matug-an sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. 1 Timothy 2:5, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Ang yang tawhunon nga kinabuhi ang pulong na himong tao ipon kanamo gipuno puyo siya nga puno sa grasya kamatuoran. Ang duhang kakinaiyahan ang Diyos nagpakatao. Bisan siya nakita nga tawhunon sa sulod niya katong unod, nga diha ang Diyos sa sulod na himong mediator sa tao. Nga ang mga makasasala pwedeng makaagbay, pwedeng makahinabi sa naong ug naong. Aron matuman nga ang Diyos makakaplag siyang mo pataliwala sa makasasala sa iyang atubangan. Aron nga mapaabot ang grasya sa pagluwas. Kay mauni ang pinaka-importanting butang sa Diyos na kita makabaton sa kaluwasan sa atong mga kalang. So sa iyang pagkatao, nahimo siyang halad sa pagpasiguli. 1 John 2:2, kay nakasalata, nagkinahanglan ni siyang pagtubos, pero dili sa dugo sa mga mananap, dili pod sa yanong dugo sa usa ka tawo, kundi dugo sa usa ka taong way sala, balaan nga lawas, balaan nga tawo, aron mahimong halad sa pagpasiguli, katabunan ang sala sa mga tao, ug mapasiguli ang tao ngadto sa kaluoy sa Dios. Ug matod pa sa 1 John 2:2, and He is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for the sins of the world. Aron nga mapasiguli ta, giuna paghatag ang dugo nga nagkatubsanan sa atong mga sala. Aron nga sangpito na ta sa Dios nga makaduol ta ngadto kaniya. 2 Corinthians 5:19, to wit that God was in Christ, reconciling the world unto Himself, not imputing their trespasses unto them, and hath committed unto us the word of reconciliation. Diha nga ang tigpataliwala, diha ang Diyos aron nga mapasiguli ang kalibutan ngadto kaniya, ug ang mga apostoles gipialan sa mga pulong sa pagpasiguli. Dunay gibuhat ang Diyos aron nga dunay restoration ng makasasala ngadto kaniya, ug katong gihimo niya sa bukid sa Kalbaryo, nahimo to siyang mensahe. The word of reconciliation is the gospel of our salvation. Walay laing maayong balita. Si Pedro, bisan wala tuo ang mga paglutos, misulat siya sa iyang mga sulat sa Galacia, bisan pa kun kami, o malulunda ba nga mong kanaog sa langit, nga magawalig maayong balita nga lahi na sa among gikawali, ipatumlo siya. Muni usa ka delikadong butang sa mga magwawali sa atong kapanahunan karon. Ug swerte ning mga tawhanan niya sa kong atubangan, kay wala kong magwali og lahi nga maayong balita. Uban sa pagkahadlok og pagkurog, nagsulat si Paul sa mga taga-Korinto na samtang kauban pa ko ninyo nagkurog ko sa hilabihang kahadlok, nga nagdala ka ninyo sa pagpamatud mahitungod sa Dios. Hallelujah! Kay walay laing kinaadman nga dawaton sa kalangitan,
ang pagpakaila sa Dios kung unsa nakapuno ang kalibutan sa kinaadman sa pagtugkad sa lain-laing mga butang, dili na dawaton sa kalangitan, way pulos na nga mga butang. Kay ang kaalam ani nga kalibutan kabuangan natubangan sa Dios. Pero dunay kaalam bisag wa kay kaalam ani nga kalibutan kung kini nga pagsangyaw gidawat sa imong kasing-kasing ug mituo ka ngang Dios nagpakatao. Bulahan ka nga pagkatao. Kaysa wala papalaktang mga apostolis aron isangyaw ang pulong sa pagpasiguli, giablihan ng ilang mga salabutan, dili gusto ang Diyos, nga mutuot ag dili tinuod nga Diyos. Dili musugot ang Diyos nga maglaom tag kaluwasan nga dili mao nga plano sa kaluwasan. Dili gusto ang Diyos nga mapakyas ta ning atong paningkamot sa pagpangalagad. Mao hinungdan bisan sa mga kalisdanan wala ta biyahe sa Ginoo kay nagsubay ta sa eksaktong dalan. Bisan na sa kalisod nagsaad siya padayon kay sa katapusan ani kinabuhing dayon. Then open he their understanding that they might understand the scripture, and said unto them, thus it is written, and thus it behove Christ to suffer, and to rise from the dead the third day, and that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. Amo na yun sa mga apostolis, and hath committed unto us the word of reconciliation. The preaching of the gospel of Jesus Christ is the word of reconciliation for us to come back to our Creator. Hallelujah! Mabalik kita sa Diyos nga atong magbubuhat. And ye are witnesses of these things. Salamat sa maayong balita. Ang iyang mga pag-antos, ang iyang pagkalinansan sa krus, ang iyang paglubong, pagkabanhaw, nahimong dalan sa atong reconciliation. Wala, gitanaw ang atong pagkadautan, gitanaw ang higayon nga mituot na sa atong manluluwas, nga nagluwas ka nato dito sa Kalbaryo, pinaagi sa pagtubos sa sala sa kalibutan. Ug ang tanang pag-antos sa Ginoo, it was for one thing needful. Gihimo to sa Ginoo tungod sa usa ka butang kinahanglanon kaayo. Kung dili pagkadto kinahanglanon kayo, dili to himuon ang mga pag-antos ngayang gitahan ng yang kinabuhi aron siya sakiton sa maong pag-antos. Panggihimo to sa Dios para sa kaluwasan natong tanan. For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Tamat sa atong paghisgot ganina sa kinabuhi nga tinuod. Kay mao ni ang gikinahanglan kanato nga mga mag-aalagad. Gusto sa Dios nga hinahinay tang magpalayo sa kangit-ngit sa kalibutan. Magpaduol ta sa kasanag sa kinabuhi. Kaniadto baho kayo atong kinabuhi sa pagsingo sa Dios tungod sa kadautan sa atong mga buhat, tungod sa atong pagkamakasasala. Ug gikan atong nga dapit gitagaan ta sa pulong sa pagpasiguli aron buduol ta sa pag-ila sa Dios sa atong kinabuhi, musugod sa paghinulsol nga nagtawag sa yangalan. Nakig-usat ta kaniya diha sa tubig sa bautismo, sa kapasayloan sa atong mga sala, ug sugod sa mga panahon ang pagtuo gipasidunggan sa Dios pinaagi sa pagbubo sa gisaad nga Espiritu Santo nga karon nagalihok sa kinabuhi sa mga tumuluo,
dinhi magikan atong katarong, dinhi magikan atong pagkabinalaan, dinhi magikan ang paglaom sa kinabuhing dayon, dinhi magikan atong kalig-on, dinhi magikan ang mga bunga sa pagkamatarong, dinhi magikan ang gugma sa Dios, ang pailob sa Dios, ang tanang mga butang nga gisangkap sa Dios nagagikan ani nga gahom nga gipalihok sa Dios. Aron dili ta maulipon pag-usab sa gahom sa kangit-ngit. Hinunua bisan pagmusumok ta sa mga dapit sa kahugawan, magdalagi hapon ta sa kahayag sa Dios. Kay magabuntog ni sa gahom sa kangit-ngit. Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people jealous of good works. Hallelujah! Magapaabot sa itong bulan nga paglaom, pagpadayag sa himaya sa itong dakong Diyos ug manluluwas nga si Jesucristo nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato. Aron kita matubos gikan sa tanan natong mga sala ug sa pagputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud nga sangkap sa mga maayong pagbuhat. Ug mao ni atong mga pagsangkap sa church, pagpahinumdom, pagdasig, na atay mga prayer, na atay mga fasting gihimo. Kay gusto nato atong kinabuhi nga gitawag sa Dios padayon niyang matrabaho. Dili ni sa atong kagustuhan, kundi kung ihatag nimo imong kinabuhi sa Dios, ang Dios makahimo sa pagtrabaho kung unsay gusto niyang tan-awon aning kinabuhi. Ang sanga sa iyang kaugalingon walay mahimo gawas kung magpabilin sa punuan. Dili nato biyaan ang panagtigom nga atong mabatyagan ang Dios. Dili nato biyaan ang panagtigom nga atong madunggan ang iyang mga pulong. Dili nato biyan ang panagtigom nga atong ikagunitay ang mga katawhan nga nakaambit sa maura nga pagtubos ug pagluwas. Kay giisip ni nga lawas ni Kristo. Busa samtang buhi pa kita while living, there is one thing needful para sa matag-usa ka nato. Ang lunop panahon ni Noah nagpahinumdum aning kinahanglanon kayo nga butang. Sa sinugdan wala siya tuhui bisan gihaguan ang pagtrabaho sa arka. Pero sa dihang nanirana si Noah sa arka ug misugod na pangbuhagay ang ulan, na hinumdum ng matag-usa nga nagtanaw sa layo nga duna di ay usa ka importanteng butang. Ug si Noah nakaangko ni lakip iyang panimalay. Samtang buhi patama siguro na to ang importanteng butang. Ug dili na to ipasangil ang adlaw-adlaw panginahanglan. Kay kining tanan mahanaw ra. Ini kamatay sa tao, mawala ang kadungganan, mawala ang bahandi nga nihipos. Ang mga damgo sa unahan mahanaw. Ug usa na lang kabutang ang higayon na alang kaniya. Kung yang nadawat ng kaluwasan, mag-enjoy siya sa eternidad. Pero kung napakyas siya, kapakyasan na walay pagkatapos ang iyang pag-aantuson. Gipakita sa Ginoo ang wala paghinayang sa Sodom ug Gomora. Sa dihang ang mga angel nagtaho kang Lot, kumalagyo ka kaysa di madugay sunugon kining maong syudad. Ug samtang mo kalagyo ka, dili mo maglingi-lingi sa likod. Ug samtang nagpalayo sila mga iso na nimaho nga naugdaw ang syudad na himong abo. Ug kini naghatag og pagpahinumdum kanato. Nganining atong pagpangalagad, labaw natong higugmaon ang pagtawag sa Diyos. Dili nato i-barter sa yutan ang mga oportunidad. Kay ang Diyos kabalo siyang mobalansi sa atong kinabuhi. Dili nato malimbungan ang Diyos. Ang Diyos dili mabiay-biay. Kay bisag unsay ipuga sa tao, mausab na ang iyang pag-aanihon. Nagpugas tag sakripisyo aning adlaw. Nagpugas tag pagpasalamat aning adlaw. Nagpugas tag mga pagdaig aning adlaw.
Mag-anitag paghimaya sa kalangitan. Panunda ninyo ang gingharian nga giandam kaninyo sukad sa wala pa ang pagkatukod sa kabuhatan. Ipasunod ni Marta ang Ginoo. Dayon, Lord. Ug sa naglingkod ang Ginoo, si Maria mo ini atubang sa tiilan. Ug naminaw siya sa mga pulong sa atong Ginoo. Ug matud pa sa atong gibasa, Martha was cumbered about much serving. Dili sayop tong gihimo ni Martha. Ay ang hunahuna siguro ba si gusto ang Ginoo ani nga Diyos, init pa kayo ang iyang paglakaw. Basi gusto siya ni mga lumpia o unsa iyang giandam, kapuliki siya, wala tuo ang pag-asikaso. Hallelujah. Dili sayop ang lain-laing paagi sa pagpangalagad. Dili sayop nga doon natay mga religion. But the most important is na maluwas ta. Salvation is better than religion. Puno ang kalibutan sa pag-alagad ng lain-laing estilo, sayaw, bisag unsang kombinasyon sa pagsimba. Pero matod pa sa iruwa kumuanhi aron inyong alagaran. Nianhi ko para ako'y mag-alagad. Salamat, doon na tayo pag-awit, doon na tayo pagsimba, doon na tayo mga offering nga gihimo. Naata sa likod ni Marta sa pagbuhat, ana. Pero matod pa sa Ginoo kang Marta. But one thing is needful. And Mary had chosen that good part which shall not be taken away from here. Niyata ning adlaw kauban ni Maria. Naglingkod na sa pagpaminaw sa mga pulong sutsi. Kauban ta ni Maria nga gibiyaan ang labhunon. Kauban ta ni Maria nga gibiyaan ang mga tugwayon sa mga hayop, limpyuhon sa balay, gibilin. Kay niya ta kauban ni Maria naglingkod at uban sa Diyos. Ug ang pag-anhi sa atong Ginoo sa atong taliwala, dili kay alagaran nato siya. Niya siya sa pag-alagad kanato. Martha, one thing is needful. And Mary had chosen that good part which shall not be taken away from here. Nabatyagan na to ang Ginoo. Aniya sa atong taliwala. He is not here to be served. Wala siya muan hiyaro na lagaran. But to serve us. Niya ang Ginoo aron kaayuhon sa imong balatian. Niya ang Ginoo aron ka i-comfort. Niya aron ka nasigon ka buhiyon imo pagto. Niya siya aron lipayon ta sa gugmang langit nun. Niya siya aron sangkapon ta sa kalinaw. Niya siya aron i-repress ta. And this is the one thing needful. Aniya ta ni adlaw aron ta maandam kung unsay pag-alagad sa Dios. Mabatyagan ni sa matag usa karon nga Ginoo mag-alagad kanato sa atong mga pagpanginahanglan. I am not come to be served, but to serve. Yes! Speak in tongues. Uni usa sa mga service sa Ginoo.
Usa ni sa mga pag-alagad sa Ginoo na samtang naglingkod ka diha. Dasigo ng imo pagto. Liguno ng imong kalag. Ayaho ng imong balatian. Lipayon ka sa imong kasubaran.